We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Thank God it's Friday! Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Atong kamusahon atong mga kapuso sa maitom ug malungon sa Sarangani Province. Sa may buntag! Mayong buntag sab Jill ug ato sab kamustahon ang atong mga kapuso sa Hasaan ug Balingwan sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, usa na sab ka visual artist ang atong makauban karong buntaga. Ila-ilahon ta si Monique Besabella ug ma-amaze sa iyang mga obra. Samtang sa ilaing lugar na sab sa Davao Oriental ang atong suruyon karong buntaga. Manglaag og sayro nato ang mga bet nga suruyanan sa lungsod sa Governor Generoso, kauban ang Municipal Tourism Officer nga si Joey Gamao. Ug makauban ang Attorney Resty Sobestok, si Kapusong Kelvin Miranda. Og sa atong Kumbira Express, mga kapuso, usa ka pinasahing pamaagi sa pagluto sa akong paboritong adobo, ang atong duwang tunan og tilawan. Diin ang magpagana sa atong kaon nga ginamos ang bag-ong bida. Sounds interesting, di ba mga kapuso? Tama ka na Jill, kay lutuan kita ni Nebor Ligaspigo ug adobo sa ginamos. May buntag mga kapuso, so atong ipakita sa inyo kung saan pagluto sa ako ang adobo sa ginamos. Ang ingredients na to is ang itlog, pork belly, gata, black pepper, chili flakes, suka, patis, garlic flakes, o ang ato ang ginamos. So magsugod ta sa antika syempre. Sunod is ang pork belly. So kini nga tong pork, naka-pre-cook na ni siya earlier this morning. So ang pre-cooking nga ni is na nato patis, paminta, o ang suka o kining garlic. So next na ito ibutang is ang suka. Garlic flakes. And then sunod is ang ground pepper. Ito lang tagamay. Chili flakes. So next na ito ibutang is ang ginamos. Among gamit na ginamosan is kami ang nag-ferment ani for 3 months. So first thing na nandunggan is adobong ginamos, medyo unique siya. So naka-come up po ani just because during pandemic wala may makuha na suka na available sa palengke. And then gigamit na ako to sa need man og sour og salty ang adobo, so mo tong gigamit ang amo ang ginamos instead of the usual na adobo na gamit is toyo og suka. Halo lang gamay, and then last na to ang ato ang gata. Alright guys, ready na itong pagkaon. So muna niya ang adobo sa ginamos. So ready na siya for plating and then pwede na. Mga kapuso, ready to eat na ang atong adobo sa ginamos. I think it goes well with rice. Kaya para mabalance siya. Lasahan mo iyahang lamos, creamy po siya, the best, delicious.
Mga kapuso, kay lagi, padulungay na mag-summer. Busa, din sa At Home with GMA Regional TV. Hatagan mo na mo ideas kung asa bet kaayo mo suroy. O karong buntaga, atong suroyon ang ilang fishing capital sa Davao Oriental Province. Ang Governor Generoso, kauban ang Tourism Officer nga si Joey Gamao. Sir Joey, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Sir Joey? Yes sir, maayong buntag o kumusta po mong tanan o labi na po itong mga nagatanon ini nga mga programa. Maayong buntag kaninyong tanan. Okay na po kayo, Sir. Thanks for asking. Og unang-una, abli na ba sa publiko o mga turista, sir, ang lungsod sa Governor Generoso karon? Yes sir, actually nag-agree na gyud mi para sa mga turista nga buot mosuroy ni among lungsod sa Gobernador Generoso. Karong mga panahon na apan aduna lang tayo ginasunod nga mga safety protocol alang gyud sa mga tao nga gusto mosuroy ni among munisipalidad. Okay, nahisgutan naman gyud nimo ang kining mga health protocol, sir. No, unsa ba ang mga restriction o kining mga quarantine protocols nga ginasunod nato diha alang na pod sa mga turista nga buot mosuroy sa GovGen? Okay, alang sa kasayuron sa mga buot mosuroy sa Gobernador Generoso, nagasunod lamang kita sa katupag-implementar sa Davao Oriental ni ining gitawag nato QR code. And then ang mga bisita nga buot mosulod diri kinahanglan gyud magpa-booking kay ang atong palisiya diri no booking no entry. Ang labi na gyud ang kato sa atong mga area sa atong mga beach resort nagasunod pud ta sa katingatawag natong mga curfew hour. Alas 10 sa gabi sir ang amo ang curfew hour din. Pero pag naala ka sa mga resort wala problema ang paggawas lang sa mga resort kung musuroy ka sa uban ginadili na niya na. Pero kung nakasulod sa imong area kung asa ka naka-booking wala na problema dito. Og alang sa mga kapuso, sir, nga anaagawa sa Davao Region, asa ba ni situated ang Governor Generoso? Og please describe sa mua ang land ug seascape sa inyong lungsod. Okay, ang Gobernador Generoso sa uban bag-o pa lamang kini dito mga dungog-tungod kay ang daan nga pangalan ini mo ang Sigaboy. Pero ang Gobernador Generoso nahimutang kini sa southeastern part sa Mindanao, no, particular diri sa lungsod sa Davao, province sa Davao Oriental. O 195 kilometros kinigikan sa Davao City. So tulo ka oras ang ride niini from the sentro sa Davao. Alright, og unsa ba, sir, ang maikapang hambog sa GovGen diha? Og unsa po nang i-expect sa mga turista nga buot mo bisita diha sa inyong lungsod? Okay, ang sa mga turista nga buot mo suroy diri ang ma-expect ninyo nga mga hisgutan o ato ang anhian sa Gobernador Generoso. Ang ipanghambog gidamo ang mga beach resort o ang amo ang usang mga diving spot o labi na gyud usab kani ang mga hiking area o labi na gyud atong mga falls natay daghang falls diri o labi na gyud katong mga buot yung mga aktibidades diri sa ato ang kadagatan tungod sa kalimpyo niini. Og unsa ba to, sir, nga mga specific tourist destinations ug mga attractions nga pwede natong suroyon diha sa GovGen? Okay, aduna kitay 5 ka icons yung ipang-hambog namo diri sa Gobernador Generoso. Numero 1 niini ang isla kani gitawag natong Sigaboy Island. Ikaduha niini ang kani gitawag natong Montserrat View Deck kundi na imutang amo ang fishing industry so labi na gyud ang kani ginatawag nga dunggoanan sa mga lansa. Ang ikatulo kini gitawag namo nga Mamakaw Tree o kani Centennial Tree. And then ang ikaupat ning ato mga beaches o ang ika-lima niini mao ang ato ang Cape San Agustin or ang Parola. Okay, lagi, sir, padulungay na ang summer o ang gusto na sa tanan no magtampisaw gayon sa dagat labi na nga nailapod ang GovGen sa mga nindot nga kining kadagatan ingon man kining white sand beaches, no. Ug unsa ba nga mga water activities, sir, ang gina-offer diha sa GovGen nga pwede nato himuon? Okay, sa buot mo ani sa Gobernador Generoso nga buot experience sa mga water sports. Aduna kitay ginatawag diri nga scuba diving, aduna kitay snorkeling, aduna po kitay sport fishing, ug aduna pod mga establishmento diri sa Gobernador Generoso particular sa mga resources, aduna sa sila mga banana boat o pwede pod mo diri mag-paddling. Mayon ana ang ato mamahimong aktibidades dinhi. O labi na gyud kani kung gusto ka maka-experience sa pagpanginhas diri sa ato ang lungsod. Wow, madungog pa lang nato, no, ang scuba diving murag makapangdani na gyud o maka-excite na gyud nga activity. Pero, sir, what makes GovGen beaches different from other beach destinations sa Mindanao? Okay, ang nakalahi lang gyud diri sa amo sir, ang ipanghambog lang namo is ang kalimpyo, ang kabuutan sa mga tao. Ug labi na gyud ang mga kanang ginatawag nato kakaiba nga mga seascapes and landscapes dinhi sa nagbag-o pa lang gyud ninyo makita. Tungod kay ang turismo sa Gobernador Generoso bag-o pa lamang gyud siya ni sukad, bago pa lang gyud siya kumbaga pa na tao, habang nangabong paningkamutan dinhi pag makasulod ka sa Gobernador Generoso, muuli ka nga malipayon. Wow, og sir, no,
asa ba sila o kinsa ba sila pwede makipag-coordinate aron no mahimong smooth ang ilahang mga pag-adto diha sa GovGen? Okay, ang among gina-advise kung gusto mo maani sa Governor Generoso para sa inyong safety, ayaw mo kabalaka, don't hesitate nga mag-call sa kuang opisina, no? Ang ako ihatag na lang akong cell number sa inyo ha, 0935-5074. Sa buot gusto nga mo ani o mo experience kung unsa ka nindot ang Generoso, aron matabangan ta mo kung unsaon mo pagplastar, asa mo na mo ibutang, magdepende kung unsa inyong gusto nga suruyan. Ako mong i-plastar. Ato na siyang paningkamutan. Bitaw, arat at mga kapuso sa Governor Generoso. Dahil salamat sa mong oras o higayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV, Sir Joey. Ug mga andam na may kimurag mula ag nagid media sa GovGen. Yes, of course. Ayaw mo kabalaka, just call me and ako kung i-plaster din kung ganun sa mo ani paningkamutan nato o muulit mo nga magmalipayon gayon. Paningkamutan sa nako nga pag-abot ninyo din magmalipayon inyong pagbisita dinhi sa Gobernador Generoso. Sama sa kong gingon, paningkamuta and then suroy-suroy sa Sigaboy. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, alang sa mga mahiligon sa anime o di baka mga portrait sa mga iladong personalidad. Swak ang atong episode karong buntaga sanglit makauban nato ang usa ka artist nga nawili sa pagpaint kanila gamit ang watercolor. Kung si kinsa na ang iyang mga na-paint, kana ang atong siron kauban si Monique Besabella. Monique, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Hello, Sir Cyril. Maayong buntag. Okay lang ko. Istoryahan nato, Monique, kung paunsa nagsugod ang imuhang pagkahilig aning watercolor painting. Sir, I started 5 years ago. What makes me interested in watercolor is because I found it beautiful and amazing, Judge, the process and everything involved. Also, at first, intimidating and complicated jud siya para nako, but over time, I find it as my way of relief and relaxation, Judge. Kinsa o unsa sab ang sagad nimong ginapaint ug ngano kana ang imuhang napili nga mga subjects? Sir Cyril, I just really love painting faces, Jud. And most of my subjects are anime characters, fictional characters, or even celebrities that I am a fan of. Sa matag obra ba nimo pila ka oras ang imong ginagahin nga aron mahuman ang usa ka obra? For one piece, sir, it takes about around 6 to 8 hours. But since I take kanang daghan jud breaks in between, kay daghan ko other responsibilities, but mahuman jud one piece usually around 1 week. Unsa may background nimo, Monique, sa kining pagpaint? Labi pa nga dili pud baya tiaw ang watercolor painting. Sir, kanang I took interest ani kay I saw many works from professional artists pud. And I wanted to learn this medium just since it's very flexible. And over time, I gone through self-teaching, and I saw some developments in myself, and I still continue watercolor to this day. And I love it. Monique, sa imong mga obra, paunsa ba nimo ginapili ang imuha mga subjects o kaning selection process nga kini nga tao, kini nga karakter ang ako ang i-paint karong adlaw? The more things seem to change, the more they stay the same. Don't you hesitate, girl, put your records on. Tell me your favorite song. Sir, it's just really random, Sir Cyril, but most of the time I paint those I really like. Like, for example, I painted all 8 members of Stray Kids, all 7 members of BTS, and even anime characters that I like. They just motivate me randomly, just. Sa imong mga napinta, asa ang maingon nimo nga paborito nimo? Unsa ang storya likod ani nga painting? Of all the faces I've painted, I think ang pinaka-favorite nako, Sir Cyril, is kaning portrait nako nga nahimo ni Lino from the K-pop group Stray Kids. Ever since July of last year, I've become a very big fan of theirs. I love their music and everything that they do. And I think the story behind why I love drawing them is because I think this is my best way of supporting them, Jude. Monique, during the quarantine, mas nagka-oras ba ka nga ibuhos sa pagpaint?
Ano sir, ever since the start of quarantine, my work has shifted to a work from home setup. So all my responsibilities are at home. But I think I can have more time when it comes to portraits and my other hobbies. And all it takes is just a little time management man jud sir. O na personal note sa imong tanaw, unsa ka ang nahimong epekto sa imuhang pag watercolor paint ngadto sa imuhang kinabuhi? It has a great effect on my life, jud sir. And at times I find myself kind of exhausted, not just physically but mentally. Watercolor for me is a hobby that I can pour my heart into, which gives me a sense of kind of freedom as well and relaxation or relief. Daghang kayong salamat, Monique, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, and take care always. Daghang pagsalamat po, Cyril. Thank you for the opportunity. Chillax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! May buntag mga kapuso, welcome to Best Talk. Kadabuntaga atong makauban si Harvey sa fantasy series na The Lost Recipe. Walilain pa kundi si kapusong Kelvin Miranda. May buntag Kelvin, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Okay naman po, maayong buntag din po sa inyong lahat at sa At Home with GMA Regional TV sa Mindanao. Talaga namang mainit ang pagtanggap niyo sa amin sa The Lost Recipe. Kaya malaking pasasalamat po yun. Kumusta, and how do you feel to be part of this beautiful show? Ang nararamdaman ko ay nagpapasalamat dahil siyempre, hindi naman lahat ng tao nabibigyan agad ng ganitong klaseng oportunidad. Nagpapasalamat ako sa mga tao na nagtitiwala at sumusuporta sa akin hanggang ngayon. Kaya naman, laban lang. Kahit na nape-pressure, na-enjoy naman yung show dahil maganda yung pinakalabasan at dahil sa mainit na pagtanggap ng mga taga-support at taga-subaybay. And that is because you have such a talent talaga in acting naman, Kelvin. At dahil nga umi-air na rin ang maraming episodes ng The Lost Recipe, ano yung gusto mo naman nilang maramdaman or matutunan? Ang hatid ng The Lost Recipe, kahit ikaw lang mag-isa, kaya mong lumaban. Basta may tiwala ka sa sarili mo at pagmamahal, kaya mong abutin mo lahat. Oh, that is so inspiring, Kelvin. Tell us more about your character naman dito. Harvey, kumusta bilang isang character dito si Harvey, and how do you think nagiging similar si Harvey kay Kelvin Miranda sa totoong buhay? Medyo may similarities naman kami. Pagdating sa pangarap at yung pagmamahal sa pamilya, minsan naman may mga experience si Harvey na hindi ko pa na-experience. So, kailangan kong maramdaman ang mararamdaman. And I must say also, Kelvin, maganda din ang tambalan ninyo ni Mikey on screen. Have you gotten close to each other ba after you have had your lock-in tapings? Sobra po. Sobrang naging magkasundo. Mas nakakapalagaan. Mas komportable na kami sa isa't. May mga bagay ka ba, Kelvin, na na-discover kay Mikey na before you had your lock-in tapings, you didn't know about it from her? Si Mikey, matapang na tao siya. At masipag. Parang si Apple din. Hindi siya sumusuka sa mga bagay. Kasi habang nagtitaping kami ngayon, nag-aaral din siya. So, sabay yung dalawa, which is mahirap panindigan yun. Pero siya, talagang makikita mo yung gusto niya talaga, mahal niya talaga yung ginagawa niya. Yun yung isang hinahamaan ko sa isang tao. At yun ang katangian ni Mikey. Mensahe mo na lang, Kelvin, sa lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao. And once more, imbitahan natin silang lahat na abangan ka pa sa The Lost Recipe. Mga kapuso, iniimbitahan ko po kayo na sumubaybay pa at tumutok sa The Lost Recipe. 8 p.m. po yan, Mondays to Fridays. Sana po supportahan niyo po kami hanggang sa dulo. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much, Kelvin. Maraming salamat for your time. Maraming salamat din po sa pagpapauna. Say sa mga nagaplano na og weekend family bonding, Governor Generoso sa Davao Oriental has a lot to offer, labi na ang mga makapangdani nga beaches. Kinahanglang magipag-coordinate una sa ilang tourism office aron magiyahan sa requirements sa inyong laag. Samtang Jin, usa sa mga nahimong source of relaxation ni Monique ang pagpaint.
nga nakatabang kaniya nga magkaroon og positive outlook sa life, hilabi na karong adunay pandemya. Sayag mga kapuso, istorya sa pagpaningkamot ug pangandoy sabang atong nasayran kay kapuso Calvin Miranda diin ang iyang dedikasyon sa trabaho ug hugot nga pagsalig sa Ginoo ang iyang nahimong susi sa iyang kalampusan. Ug ato pa siyang subaybayan sa The Lost Recipe sa GTV. Mga kapuso, unta na-inspire nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Robert II nga the struggle you're in today is developing the strength you need tomorrow. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Enjoy your weekend mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.